Kumusta mga kaigsuunan, mga kaila o mga followers nato dinhi sa Facebook. Nining takna hinaot nga magmaigmat ka sa imuhang pagpamati tungod kay ang atong topic karon maghisgot kini sa mga pagpasidaan o usahay mga igsuon, ulahin na ang pagmahay. So karon tanaw na to atong Biblia o hinaot nga ang gahom sa Ginoo magapamuhat sa ato ang kasing-kasing sa atong nahuna di sa atong pagpamati o pagpanabot o akong gila nga ang balaang Espiritu Santo mo ay pinakamaayong magtutudlo kun siya magapamuhat sa akong baba mo kini akong mga pagampo. So karon mga kaigsunan atong sugdan kini atong hinumduman unsa gyud ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo. So akong ipaambit nimo igsoon nga ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo mao gayud ang ebanghelyo sa gingharian. Mao kana ang gisulti sa Biblia og kining ebanghelyo sa gingharian mao kini ang pinakaunang mensahe Mateo 4:17 sa panahon sa pagpanudlo ni Kristo Jesus. Mao kini ang pinakaunang mensahe o pinakakatapusang mensahe. So kung imong lantawon ang Mateo 24:14, kung mawali na sa tibok kalibutan ang ebanghelyo sa gingharian moabot na ang katapusan. Karon maibalwit na to nga ang RCC nagkaabot na sa tibok kalibutan ang ilang pagpangwali ug ang daghan pang mga nagsunod nga reliyon naabot na mi kuyanap na sa tibok kalibutan apan atong nakitan nga wala pa moabot ang katapusan nagpasabot kini nga dili kini mao ang ebanghelyo ni Kristo nga gitawag og ebanghelyo sa gingharian. So lantawon na to pag-ayo magsuon karon ang mga pagpasidaan sa Ginoo. So ablihan na to ang atong Biblia diha sa Galacia 1:6. Ang atong teksto karon naghisgot sa laing ebanghelyo. Ang ibig sabihin nga dili ebanghelyo ni Kristo. Ingon diri nahibulong ako nga hilabihan kadali kamo mingbalhin gikan ni adtong nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ngadto sa laing maayong balita nga dili man laing maayong balita kundi nga may uban nga nagapagubot kaninyo ug buot nila nga balitaron ang maayong balita ni Kristo. So duna di ay mobalitad mga kaigsuonan sa ebanghelyo ni Kristo. Unsa ganitong ebanghelyo ni Kristo? Ang pinakaunang wali niya ebanghelyo sa gingharian, ang katapusang wali nga dapat mawali aron moabot ang katapusan mao ang ebanghelyo sa gingharian. So dunay daghang na nagbalitad niini mga igsoon. So ang kinaiya sa pagkamabuot-buoton doon nagyutawng natakdan sa kinaiya sa Babylonia mga igsoon kaning pagkamabuot-buoton magbuot-buot yun. So Henesis 11:4 ingon diri og miingon sila o marikamo magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod ug usa ka turi nga ang iyang ibubungan mo abot sa langit ug kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan kay tingali unya kita pagapatlaagon sa halayo sa tibok nga naong sayuta. Kit-an nimo mga igsoon panaghiusa nga iya sa tao nga magbuhat sila og ilahang kaugalingong ngalan og nakit-an gyud nato na karon nga daghan gyud kaayong gatukod og reliyon mga kaigsuonan og bisag unsa nalay ipangalan. So naana na daan sa panagna mga igsuon, may mutungha nga mga bakakong Kristo og propeta mga daghan kining mao nga Kristo, daghan po kining mao nga mga propeta. So klaro kaayo nga mini nga Kristo kini mga kaigsuonan kay daghan man pud kaayo karong na nagtukod og mga sikta. Matod pa sa Mateo 24:24 kay may manindog nga mga bakakong Kristo og mga bakakong manalagna og
magpakita og dagkong mga ilahanan og katingalahan aron sa paglimbong bisan sa mga pinili. So bisan pinili migsuon limbungan. Tanaw na to karon. So ang timailhan ini mga baka kung Kristo igsuon number 1, they will show great signs and wonders. So kana ganing maghimog mga milagrosong buhat mga igsuon, mga katingalahan, mao na siya ang mga mini nga Kristo o mga mini manlagna. So dinha sa social media, sa YouTube, daghan na kayo no, akong nadunggan nga oras ng himala. So gigamit nila pag-ayo ang milagro kunuhay aron matapok nila ang mga tao diha sa ilang grupo aron mahimong panginabuhian og ilahang pag-asinso ug pagdato. So mao hinungdan nga daghan kaayong mga pinili, bisan ang pinili na limbungan, ug niabot na ta karon og sobra 40,000 ka mga registered SIC, mga denomination, mga kaigsuonan na man-made religious group. Kaya ang ilang gipanagwali personal savior nga Kristo. Kung personal savior gani nga Kristo ang gipadawat nimo igsuon, nagpasabot na false Christ kana. Kaya ang atong Kristo mga kaigsuonan, dili siya personal savior, kundi mangluluwas siya sa iyahang katawhan. Grupo ang iyahang pagkaluwas. Kinahanglan mo apil ka sa grupo niya aron apil ka sa kaluwasan. Dili individual, dili personal mga igsoon. Ang atong Ginoong Hesukristo, dili siya personal nga manluluwas. Ang gitawag diha sa Efesos 5:23, manluluwas siya sa iglesia ang iyahang lawas. So kung gipadawat ta Ginoong Hesukristo nga personal savior, meaning to say dili kana mao ang Kristo nga gitudlo sa Biblia. Okay? So human gipamatay ang mga tinuod nga sakop sa iglesia niadtong Dark Ages, more or less 200 o hangtod sa 300 AD kung wala ko masayop, more or less. Human gipamatay sila mga kaigsuonan, gitorture sila kay dili man gipambugto, gipangsunog, gipakaon sa hayop. So gisagop dayon ni Constantine the Great ang pagtuong Kristyanismo. Gisagop niya tungod kay sa iyahang politikanhon nga katuyuan, kay iyahang kahibulong nganong willing man magpakamatay kini mga tawhana sa ilahang tinuohan. Munang gisagop niya ang Kristyanismo aron magamit niya sa politikanhon nga katuyuan. So nagsugod dayon ang evolution of man-made religious group. Dinhi dayon nagsugod ang man-made religious group. Ang number 1 mao ang Iglesia sa Romano Katoliko nga didto gayud nagsugod sa Vatican City, Rome, Italy. Gidumala kini og mga Santo Papa nga milukop sa tibuok kalibutan. Ang meaning anang Santo Papa, puli ni Kristo dinhi sa yuta. Kamo nalay mantigo musabot migsuon kamong mga nakasabot. So sunod mga kaigsuonan, kining gitawag og protestante, no? Kining protestante nga gisugdan ni Martin Luther, nga gikan ra pud sa Katolik, no? Gisugdan ni Martin Luther nga miprotesta sa Katoliko niadtong tuig 1517 nga maoy sinugdanan sa mga protestante, Sabadista, Anglican, mga Baptist, mga Methodist, mga Lutheran ug mga evangelical movements. Mo kini ang father of Protestant, si Martin Luther. Sunod kining gitawag og Pentecostals, no? Pentecostals nga gisugdan sa ebanghelista nga si William Seymour og Charles Parham didto sa Los Angeles sa tuig 1900, nga maoy sinugdanan sa kaguliyang tungod sa doktrina nga Trinity ug Oneness, nga maoy nagbahin-bahin ngadto sa linibo ka mga pundok-pundok sa tibuok kalibutan. Og mo kana ang evolution of man-made religious group. So matod pa sa Roma 16:17, gihangyo ko kamo mga igsoon nga timan-an ninyo kanila nga mga ginikanan sa pagkabahin-bahin. So kadtong akong gisulti kaninyo ganiha nga evolution o man-made religious group,
mao kadto ang ginikanan sa pagkabahin-bahin og mga kahigayunan sa pagkapangdol batok sa pagtulun-an nga inyong gitun-an og magpahilayo kamo kanila. So kadtong mga gipanulti nako ganiha magsuon, mao kadto ang ginikanan sa pagkabahin-bahin og nawad-an nag-interest ang kadaghanang taong nagkinabuhi sa sala sa pagtuo tungod kay sa kadaghan sa mga siktag pundok nga naglibog na sila unsay insakto. So biktima lang kaigsoon, ikaw karon nga namati niini, biktima ka lang, wala ko magbasol nimo, wala ko manulti dinhi kay aron sakiton ka, batikuson ka, kundili akong isulti nimo nga nabiktima ka lang. Kay matod pa sa Roma 16:18, kay kini sila nga ingon ni ana wala mag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo kundili sa ilang kaugalingong tiyan. O daghan gyud kayong mamastoron mga igsoon kay tungod lang sa nahimo siyang panginabuhi, no? Makabalo na gani muwali magtukod dayo og reliyon og bagpastor gyud. Akong sinatian halos na magsumbagay ang mga pastor kay mag-ilog yung mga membro kay lagi kung daghag membro daghan man pog abot mga kaigsunan. So muna nga dili man siguro tanan pero nagsugod jud ang motibo mga kaigsuanan nga kini nahimo ng panginabuhi. No muna ingon dire kay kini sila nga ingon ni ana wala mag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo kundi sa ilahang kaugalingong tiyan. Gigamit lang ang Biblia og ang mini nga Kristo. Og pinaagi sa ilang mahumok o gitun-an pag-ayo unsaon nga makapadani gyud sa ilang pagpamulong. Pasaylo ako magson kining mamumulong ninyo karon dili gyud siya linguistic og tutukan lang ninyo og ang Biblia. No, tutukan ninyo maayo. Dili ko ingon nga kinahanglan nga ako yung igaray kay aron makumbinsi ka. Hunahuna lang pag-ayo unsay nakasulat sa Biblia. Ingon diha, og pinaagi sa ilang mahumok og matahom nga mga pulong gilimbungan nila ang mga kasing-kasing sa mga inosente. Inosente sa Biblia ang but pasabot inimigsoon. Dilibot pasabot na katong inosente nga walay grado ang but pasabot nini. Katong inosente sa Biblia mo nang kung dili gyud ka karon magdungaw og Biblia igsoon, mahimong usa ka sa biktima niini mga kaigsuonan. So nahimo kang kabahin ini kung naa ka karon sa relihiyon o sikta denominasyon nga gipatukod sa Security and Exchange Commission, musugot kag sa dili kabahin ka ni inimigsoon. Galatia 5:20-21, factions, divisions, parties. So di ba doon ay example, doon ay Assemblies of God unya sa pikas pod one way dili ba nga mingon ra pud ka nga sila pod naa kang Kristo. So kung sila naa kang Kristo ka matuoran nganong nagbulag-bulag man mo, di ba? So meaning to say ilalom ka sa maong pagbahin-bahin. Gawas na ako igsoon kay hinggawas gyud ko sa man-made religious group. So factions, divisions, parties, I did not forewarn you. Ingon ang Ginoo klaro kaayo igsoon nga dili gyud makasulod sa gingharian sa Dios. So kauban ka nga matambog sa impyerno. Kung dili gani kasulod sa gingharian sa Dios, way laing padulngan itambog gyud sa linaw nga kalayo. So karon mag-igsoon, maimpyerno ka dili tungod kay misangpit ka sa ngalan sa Ginoo kay nagampo ka sa ngalan sa Ginoo, dili na mo maka-impyerno nimo. So maimpyerno ka dili tungod kay naghimo kag mga milagro sa ngalan ni Jesus, no? Proud kayo ka nga ang imuhang grupo nga giapilan, hunahuna nimo anointed maayo kay ang pastor. Kusog kayo mo himog mga milagro. So dili na mo magkapaimpyerno nimo mga igsoon. Mubitaw nang ingon si Jesus, mas ikalipay ninyo ang inyong mga ngalan na sulat. Kaya ang mga disipulo niya ni adto lipay kayo nga nanghingilig yawa unya mipatuo ang mga yawa. Pero ingon na sige ng Jesus ayaw, mas ikalipay unsa ikalipay nga ang inyong ngalan masulat sa libros kinabuhi. So ang
Nganong maimpierno ka igsoon dili tungod kay naghimo kag mga milagro nagpadagawas kag mga yawa sa ngalan ni Hesus, kundi maimpierno ka kay kabahin ka sa pagpundok-pundok. Sumala sa Galacia 5:20-21. Ano? Muna gingon sa Galacia 5:20 hangtod sa 21 mga igsoon. So padayon ta. Inaani mo gud mga kaigsuonan, ang unang hugna sa gingharian ni Kristo diha sa Sayon ingon nga siya kaliwat ni David, no? Ang gingharian ni Kristo mga kaigsuonan, ang ngalan gyud Sayon, no? Kay ang Dios man gyud nagpahaluna niya ingon nga hari. Salmo 2:6. Ang Dios nag-ingon dili si Pipito Indos, no? Ingon diya sa Salmo 2:6, ngani nga gibutang ko ang akong hari ibabaw sa Sion, ang akong bungtod nga balaan. So sa Lucas 1:33, ang iyang gingharian walay pagkatapos. Og siya maghari sa balay ni Jacob sa gihapon, og ang iyang gingharian walay katapusan. Unya Lucas 16:16, daghan nang nanagsulod ni ini namugos pa. So karon sa atong panahon wala na kaayoy magpansin kung mogwali ka gingharian og ingno nimo nga sulod, tungod kay nalimbungan ang kadaghanang magtotoo sa man-made religious group. Munay labing tinuod mga igsoon. So ang ikaduhang hugna sa gingharian kining gitawag gingharian nga sa sulod nato, nasa sulod niya. Ingon si Jesus, kung dunay magwali nga naa didto na adinhi ang gingharian, ayaw kamo pagtuo, kay ang gingharian sa Dios nasa sulod ninyo. Diha na ni sa atong pagtuo. Kanus-a man ni nahitabo? Nahitabo kini tungod kay nagmagahi man ang Israel, o sa ilahang pagmagahi gisalikway nila, gihatag sa Ginoo ang gingharian sa nasod nga mabungahon. So dili ni geographical nation, sama sa false claim sa uban, sa Korea, sa Pilipinas, sa Roma. O gihatag kini sa tanang katawhan nga mituo. Munang kining maong gingharian naa sa pagtuo, dili sa geographical nation, no? So ug daghan na ang nabalhin niini dinhi niini. So kad niadtong panahon na gisalikway si Kristo sa Israel, so nabalhin ang gingharian sa tanang katawhan nga mituo. So daghan na pug kaayong nabalhin niini nga gingharian. So kining sayon nga gingharian nga akong giwali, mao na kini ang sayon sa pagtuo, dili sa geographical. So karon mao kini ang ebanghelyo ni Kristo nga ang mga nanagpanuog giluwas niya naa na sa gingharian. So wala sa man-made religious group, sikta. Colosas 1:13. Ang purpose aron mahimong registered kingdom citizen, aron masulat ang imong ngalan diha sa libro sa iyahang basahon. So nagkinabuhing matarong aron madala sa rapture. Importante na migsoon nga magkinabuhing balaan aron madala sa rapture, og mapahigayon na sa dili madugay ang paghari ni Kristo sa millennial. Munang ikatulong hugna sa gingharian ni Kristo kanang millennial. Kanang millennial geographical na Mount Zion, no? Dili na siya sulod sa pagtuo, literal na gyud maghari si Kristo. Ang iyang headquarter is Mount Zion, Israel. So anang panahon na sa millennial kingdom. So karon mga kaigsuonan, dunay pasidaan. Kinahanglan masabtan nimo karon, magmata-mata ka, maguna-una ka, isip-isip. Ingon ang Roma 11:25, kay dili ako buot mga igsoon nga dili inyo hisayran kini nga tinago, aron dili kamo magpaka makinaadmanon sa inyong kaugalingon, nga miabot sa usa ka pagkaagi ang pagkatig-a sa Israel, hangtod nga ang kahupnganan sa mga hintil moabot. Ako ni gilantaw pag-ayo sa daghang translasyon nagsuon, ug doon na di ay gitagal nga gidaghanon sa mga hintil. Ikaw karon nga hintil, kita mga Pilipino, Isyan, uban pa consider hintil kaniadto. So ang hintil nga ginaluwas niya mga igsoon og yang pagaluwason,
dunay gitakdang gidaghanon nga wa pog kusultihig pila ka buok, og ang Dios ra gyud nasayod og unsa kadaghanon. So kung moabot ng ginaghanon nga gitakda sa Dios, delikado igsoon kung napakaron sa man-made religious group. Tingali maghunahuna ka og akong ginahuna usab. Ngano man tuod nga wala pa moabot ang katapusan ug wa pa ang rapture. Tungod kay sayop ang ebanghelyo nga giwali sukad pa sa unang man-made religious group hangtod sa imuhang giapilan karon nga grupo sayop, meaning to si dili mao, wala pa ang lista, wa pay lista igsoon. Ang nalista mga kaigsuonan diha sa listahan sa Dios kadto lamang mga tao ni adtong panahon nila ni Pablo, og niliko ang mga katawhan gisagop nga naanay mga sambog nga pagtulunan og hingsimang. Mao na nga hangtod karon wa gyud mo balik ang Ginoo magson. Og salamat sa Dios atong nakaplagan kini. Og niya ako nagapaambit kanyo karon ini mga pagpasidaan sa atong Ginoo. Dunay moabot, dunay gitakda nga gidaghanon sa intel. Delikado igsoon. So maimpirno ka dili tungod kay wala mapasaylo ang imong mga sala. Maimpirno ka kay wala ka manglimbasog sa pagsulod sa gingharian ni Kristo. Naulahi ka og nasiradan. Tanawa pag-ayo migsoon. Wala ko magsulti niini. Og tumo-tumo. Lantawa pag-ayo ang Lucas 13:24 hangtod sa 27. Munang ingon diha panglimbasog pagsulod kay daghang musulod og dili na makahimo. Nganong dili na makahimo? Mubakod ang tagbalay og manirado. Manuktok na lang ta og dili gyud ta ilhon sa Ginoo. Dili ka ilhon sa Ginoo migsoon. Kung dili ka mosulod ron, dili ka ilhon sa Ginoo kung manirado na siya. Dunay gitagal nga gidaghanon ang mga hintil. So nganong maimpirno ka dili tungod kay wala ka maluwas igsoon. Maimpirno ka kay wala masulat ang imong ngalan sa listahan sa Dios. Nganong wala masulat ang imong ngalan sa listahan sa Dios? Kay wala ka magtagad sa pagpakatao pag-usab diha sa Sion. Gilimbungan ra ka sa mga pastor nga ma-born again. Pero pagka luwas nimo og pagbag-os kinabuhi diha man kagidala sa ilahang sikta. So wala ka matao sa sayon nga aron unta masulat ang imong ngalan sa iyang listahan. So ang pinadayag 20:15 tataw nga kung wa ka masulat itambog yung ka sa linaw nga kalayo. So wa ka maimpirno tungod kay wa ka maluwas. Maimpirno ka tungod kay wala nimo mahimo ang pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Nga unta mapahigayon unta sa imong kinabuhi karon ang kabubuton sa Dios og ni Kristo sa panaghiusa diha sa vinyo nga iyang gitudlo. Dunay vinyo gitudlo ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong Dios og ang atong Ginoong Hesukristo sa panaghiusa. Munang mingon si Jesus na ako'y mga karnero nga naa sa gawas og kinahanglan dadod ko sila aron mahimong usa. Mao nay kabuton sa Dios og sa atong Ginoong Hesukristo. So ang kaimpirnohan nimo dili tungod kay wa ka maluwas kundi maimpirno ka tungod kay wala nimo mabuhat ang kabubuton sa Dios og kabubuton ni Kristo igsoon. So nining taknaa dili tungod kay dili ko nagapamulong kanimo aron mahugno ka, aron maguol ka. Gasulti ko niini isip pasidaan tungod kay duna pay panahon mga igsoon. Munang ingon diha sa 2 Korinto gawas kamo gikan kanila. So kung duna kay mga pangutana igsoon, comment lang. Og ang mga sulbad niining mao nga problema nara usab sa ubang mga pagtulunan mga kaigsunan nga kauban niini dinhi sa Facebook ug sa YouTube. Daghang salamat sa imuhang pagpaminaw, hinaot nga pinaagi niini imuha maalirto usab ikaw aron mabuhat usab nimo ang kabubuton sa Dios aron kitang tanan unta makasulod sa ginghariang dayon. Shalom, God bless you.